komunidad na to makita. Maayong hapon mga katropa, anya na po kita karon sa Purok 3 Lower Campus House, Cebu City para sa laing hugna sa POSPA sa XFM. Kundi ining mga higayuna, ubay-ubay na nga mga residente ni ining Purok ang nakadawat sa maong POSPA. So makita nyo sa akong likod, doon na pa'y mga bata, mga tigulang ang gustong mo kaon or mag-enjoy sa atong POSPA. Salamat sa XFM! Tundok na mo alagad, Atlas na kita, usa ka dughan, usa ka tingog, naghatag og paglaom sa mga kasing-kasing nga mutabang bisan Aprilo nga muhatag bisan lisod Iksasayan Cebu nagkasig na padamulan Si Anthony po. Ang tinuod na puso, hiligikan sa puso sa lawa. Hindigikan sa kasing-kasing, nga muhatag ug walay. Kape? Gilamiaman sila. Thank you,